Nindot trip hangin-hangin sa baybay kay practice ko ning gitar kay di ko ka maog sista oy. Sa tres buhak ako ra gid ka mao mo gitar. Lupig ko lang pretulis, lupig ko lang tutungtugso ka mao gitar. Maibog kay ko nindot sila manguskus nya ako di ka mao. Nindot kay hangin ba, bugnaw ang utok. Dali ako ka mao. Nindot rin hangin ba nito palit ko gitar pero ang problema hilig ko sista ang sista mo hilig na ako itabungot sa uko pero pagyapag gamay ni sista okay ra day sista diha. Kaya naman kay ko. Wala si Alimukay. Ay di olon di ko ni siya kani kahilig kog sista. kay tagal kita hinanap may kinikadungog ka? Ay di ikaw ang gitar hindi kay tingog. Bungot sa ok-ok. Ang gitar din hindi Ang tingog. Ay, kumuli ko na gitar. Oo. Kumaoy. No? Dito doy ko bi. La. Magpatulog ka na Oh, ko. hilig kay ko gitar pero di ko kamo gitar. Pag sure oy. Oh, gitar lang, ay lang tingog. Ay, ako katuluan. Oh, sabay ko dali. Magpasensya na kayo. Mangurog ba ko kung magtudlo ko? Mangurog ka mo to. Ano day? Ano? Kinahanglan mangurog. Ana ang kuan manggod na isod biya ni gini. Karon pa ko ka patudlo nimo pero paningkamutan ako kamao ko. Okay, sige, Kini siya nga tapoy mo ni siya ang G. G ni siya. Ana. Ana nya. Kana mo ni siya ang E. Ya kana mo na siya ang C. Kanang C ba kanang C bitaw kanang gitawag og dagat ba dagat C. Oh, Ana. lagi. Nya kini mo ni siya D. Di dagat ba dagat gihapon. Oh, lagi ay kastrong. Kira na. Ana. Aya, unsa ka tayo mong gusto? Ako dayogon. Kumusta ka aking mahal? Aw kamao, giri. Lapag man. Maikay ko no? Maayo jud, maayo. Ay, Sige, ako daw bi. Isto ka rin kamay. Na. Kanil. Kasi mamo na ni siya ang G. Oh, kana. Oh, ay kung pangagbes na siya manggahi ni siya. Dili magahi. Ay kamuti mo nang gahi, mo na diha. Dili oy kana. Kuan ni sing kamuta gud kana ang lagot ning kamuta. Ay, gusto man gid siya nga makamao ka. Ay, sus. Sige dai, tuloy ko. Unsa man mao ni ang G? O kana Gina. G ni. Ayo ilupit, Okay. ilupit mong kamot ana. Oo, sus. Sana. Hino kung nakamot mo bi mura mo sinig kana ang imong kuko. Tag-asa po nimo kuko putli unya Ay, na. yaw. Nimdot mo nang babae taas ko ko. Ah, sige. Yun. Unsa man ka mao jud ka dili. Kamao oy, gigi. Be. Awa, Unsa tanawa man, ha ikaw muna, be. Awa. Awa. Ikaw ang pag-asa. Nasa'yo ang ligaya. Ligaya. Dahil sa'yo, dagat, ikaw ang nagdurusa. Awa? Umaga? Awa, ina. Tulo. Ay, ana, imong kamot. Ana. Nya, kupot ka, ana. Nya, kuskuson nimo. Unsa man ni siya nga letter? G. Ah, G ni. O, G. Ana. Yan, E. Ana. Duot yun. Iduot ba? Kanang mura ka gaduot og Sa mga iduot.
imo ilot mo kamot, ana. Oh, ana. Oh, tingog, ya batay ka tingog ko. Nindot kayo. Ya, ana. Ana. J, C, C. Ana. Hiya po nimo kamot oy. Bi ako. Baan mo oy. Sama ni G. Oh, ana. Na. Ayun sa bala. Unsa man ni? Ana oh. Di makakabao oy, ana ba ana? Unsa man jud? Ana. Oh. Unsa man jud? Unsa man jud? Nangurog ko. Tulala sa isang tabi, di makakalis ating nakaraan. Ilubos maisip, nagkagawin. Kaya tayo ngayon, isang bigo. Kulang ba ako sa iyo? Kulang magawa kalayo? Magawa kasalanan, hindi ang nagmahal sa'yo ng lubusan. Ako'y may natutunan sa aking karanasan. Mali ang magmahal agad ng lubusan. Tigilan ang damdamin kung kailangan upang di masaktan, ika'y iiwanan. Kasalanan bang mahal ka na? Asan ba si Chin? Luwa man. Chin! Day! Luwa man ang bumot sa uko. Yung piyong pa na kung riwan, hindi na minaw di ay. Asan naman day ka day? Day, Chin! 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 Huwag ka itong lumo sa dagat! Day! Hoy! Day! Huwag ka itong lumo sa dagat si Chin Chin! No. Tungod sa kanindot sa kuting nawa malang galit! Hindi kasakit! Okay, salamat kayo sa inyong pagsunod sa among video sa Alimukoy Trace Buakak. Palihog lang, subscribe mo sa wala pa ka-subscribe sa among channel nga Alimukoy Trace Buakak nya. Ayon nyo kalimti pagyapon pag-follow o pag-share sa among agyapong Facebook page nga Alimukoy Trace Buakak nya. Ang among main channel sa akong main channel ay kini ang Janwa Mix TV. Padayon lang gyapon mi sa Trace Buakak na glingaw diha ninyo nya. Karon guys, sa akong channel ang akong partner ay partner. Ako pailan niyo ang akong partner sa Alimukoy Trace Buakak, si Chin Chin General. Mao ni siya partner na ko sa akong YouTube channel. Sa wala pa di kailan niya, siya si Chin Chin General. Mao ni siya general nga kanaang kuan kini ang maestrahon. Maestrahon ni siya guys. Okay, nya palihog lang support sa ato ang channel perminti ha. Okay. Yes. Na shout out dai mi ni kuan. Mukbangers Official. Hello. Hello, hi, Mukbangers Hi. Official. Permi gid siya nato matanaw partner sa ato ang YouTube channel mo. Comment sa siya. Unta magpadayon ang imuhang suporta kanamo. Thank you. Dayon si Archie Pugs TV Vlog. Oy, Archie Hello. Vlogs TV. Hello. Okay. Si Remnan Cabando from Talisay, Cebu. Thank Uy, you po. dahil Thank you. kumusta ni mga tanan sa Talisay? Daghang kay salamat. Si Janelle Meca Duardia from Dongga, Danau City. Uy, naabot na dahil mo. Thank you. Daghang salamat sa inyong Thank suporta. you. Salamat sa inyong suporta. Basa pa na diya tanan partner. Napatudaghan diri. Dara ay. Uy, inchik man ni. Na inchi ka. Isong yung Bake kongkong. Shop Mesaw, New Corelia, Davao del Norte. Thank Hi, you. taga Davao. Kumusta mo diyan tanan? Bulldog TV. First comment ko na siya. Oy, shout Uy. out idol from Sanoria family ng Villaba Leyte. Thank you, God. Daghang salamat. Thank you ninyo din ha.
And si Mayora Fing, oy, salamat sa pagdaig na ako ha. Thank you. Hello, Salamat. daghang Salamat salamat. sa mga suporta. Thank you. Okay. Mora. Okay, daghang salamat Daghang ninyong tanan salamat. sa mga supporter, sa mga limog kay Trace Buhakak. Ang wa pa ka-subscribe, i-subscribe lang nya. Ang wa ma-shout out mi ninyo dihang tanan, partner, di ba partner? Yes. Oh, nya sa kanunay pirmi mi nagampo sa Ginoo nga unta kamo anas kanunay sa piskay kadasig sa inyong panginabuhi ug panglawas. Daghang salamat. Daghang salamat. Thank you.